Ako, wa ko magproblema og kwarta. Dili sama sa giproblema sa kadaghanan nga magproblema sila og kwarta. Tungod kay madiskarte man ko, doon na jud ko'y kwarta o kwarta nga mosulod sa akong bulsa matag adlaw. Dapat malipayon ko tungod kay doon na may kwarta nga mosulod kanako sa akong bulsa matag adlaw. Pero subo nga palandungon o sad to say nga dili ko malipayon bisag na ako'y kwarta matag adlaw tungod sa akong giantos nga problema nga depresyon nga grabe kaayo. Mapugnan gyud ang akong kalipay tungod kay ang akong depresyon permi man mo atake kanako